Gitagahan ang tanan tagsa-tagsa kanato gitagaan og mga puhunan sa Ginoo. Talents. So sa una kaniadto ang talents equivalent to murag coins siya nga adunay specific nga value. Not necessarily nga iskalibo, pero ibutang na lang iskalibo din ito. Talent o coin na siya adunay value ana siya. So, gitagaan ta og mga talento, abilities, aron magamit nato aron ta mabuhi. Dili tanan gitagaan og pare-pareho nga talento. Ayban bright, ayban na usay medyo wala, pero wala mo siguro bubog yun. Tanan gitagaan ta og tanang buhunan sa Ginoo abilidad aron ta mabuhi. Gamiton nato aron mabuhi. Dili lang para sa atong kagalingon aron atong mamugna ang iyang ginharian. It's for the kingdom, not for us. Kanang puhunan para sa pagmugna sa ginharian sa Dios. Dili lang pagbalambo sa atong kagalingon. Sa gingon ko na dili pare-pareho. Mura bag pero ano comparison, kitang tanan nakadawat og baso. Ang baso nato dili parehog sizes, pero puno. Puno. Gamay nga itong baso, pero puno ang atong baso. Kaya dako, puno sad siya. So, ang atong mga talento, gihatag ka nato base sa atong katakos, atong abilidad sa paggamit nini. Karon ang pangutana, giunsa nato na siya paggamit, no? Katong usa sa ebanghelyo nakadawat og 5 ka talento, iyang ginegosyo binansya siya another. So 100% ang iyang naginansya. Ang ikaduha 2,000, 100% gyapon ang iyang nagawa. So puro 100%, no? Ang usa sa 1,000 0% kay iyang magitaguan. Ilubong man sa yuta. Ang duha gidaig sa Ginoo kay sila kanang sa Tagalog pa masinop or makugihon, no? Very creative, industrious. Nga pa maagi sa una ko ni pagpalambo kining talent gidaig sila daw. Dali ka mo sa tiging sa Ginoo dali og ambit ka mo sa akong kalipay, good and faithful servant. Tungod kay ilang gigamit nagmakugihon sila, industrious sila, creative sila sa ilang paggamit sa puhunang gigamit sa Ginoo. Gidahig sila sa Ginoo. Good and faithful servant, come and share in my happiness. Asa man na dito sa balay sa iyang amahan. Katong isa nga tapulan, nahadlok siya nga, basi kung mabangkrap ko, malugi ko, di sa morisgo, asa morisgo. Iyang gitaguan, gilubong ang baong puhunan sa Ginoo. Di walay nahitabo. Pagbalik sa Ginoo, iyang iba, imo na. Sayod bang ko nga, kuha kag dili imo ha. Nakuha pa siya, nangita pa siya ka ng alibay, nangita pa siya justification sa iyang pagkatapulan. No? Sa imo ba na ta? Masulo na itong uban. Na yung mga lalaki mo ba yun? Anong gawa mo ito ka mahuman sa imong pag-eskwela? Di ara ka makatapos. Si mama magod, si papa, wala kong ipa-eskwela sa kulihiyo. Pobre mong good me, daghang mga balibad alibays, paso,
pasangil dili ang kuno ng ilang kaugalingon nga sayo mani nang kinanikamot ka wala may kwartang imong amahan manong wa ka mag-working student manong wa ka manikamot ka daghang kayo ng mga pobre nga nakalampos ikaw nagpayahay ra ka wagi ka na kay bright pa ta ka wani mo gigamit kay ibaso na si papa mo nga si mama wa mo gipadala dito sa kuan syudad kay gusto ta ko mag-study sa San Carlos dito sa mga dagkong universidad di mato kayo di sa atong kuan lokal nga mga high school mga colleges nga mga tili kay mga andoy man ta dagatag pasangil pero ang actual nga hinungdan tapulan kulang sa initiative mao na nahitabo sa katulog dagan sa dato yung anak say masulo na to si mama si papa atong mga silingan atong bana atong kasawa ikaw akong bana tapulan mo murang wa mo asinso atong basulo ng uban pero kita di na basol ngita tag pamaagi nga dili ta kuan di ta mo angkon og responsibilidad sa atong kapakyasan sa kinabuhi so ang fiction is kinahanglan ta maning kamot unsa maghatag ka na atong puhunan sa Ginoo atong i-invest na maning kamot kay umulang magmalak of course dili sad ta mulampos panagi lang sa atong paningkamot kinahanglan atong panabang sa Ginoo kinahanglan atong panabang sa Ginoo dili ta mosalig sa atong kaugalingon ka gantihan ta sa Ginoo pero kung magtinapulan ta wala ka nang bisan unsa nga gihatag na atong punong waon pa na ihatag sa uban kay wa man imo gigamit sayang ba nga pungunan siguro ato pamalandungon ngano ingani mo ko karon siguro ano na kay pagkukulang ano na ko yung mga kahuyang tagaan kong dagang kahigayonan sa Ginoo wala na akong gigamit kaya kita tagaan mga tas Ginoo kahigayon na rin itong mulambo aron mapuslan ang puhunan nga gihatag kanat sa dili lang sa atong kaugalingon sa atong pamilya kundi para sa pagmugna sa kinarian sa Dios. So kanang puhunan dili lang para sa imong kaugalingon para na sa tanan. So kinahanglan nato na i-share na ipaambit sa uban kung daghan tag mga grasya nga nadawat kinahanglan ato nang i-share. The more you share, the more you receive. What you give will come back to you 100-fold. Manindo kita alang sa pag-ampo sa katilingban.